guys natay tanawon dire unahan guys. Naday ko dire dapit sa Don Narciso. Nagbackfly ko dire kay atong tanaw ng view dito sa unahan no. Taro. Dol na din siya mat dire. No. Wow. View dito. Ang testingan mo sulod karon sa Don Narciso. If nabay entrance na tour, wala. Para testingan lang na to. Pero, wow. Ang view guys. Oh. Tara, perfect. Woo. No. Para to. Uning route 955. Pero, tsadag view siya. Wow, tara guys. Proceed ta. Time check, it's 2 PM. Sabi kainit. Tara guys. Tara guys. Wow. Awa. Morning mat Claveria, Misamis Oriental. Guys, grabe yung sakada. Guys. Guys. Ada tikas. Gamay pa kining dalan diri sa una karon wide na kayo. Bago pa kayo. Guys. Adto po dito sa Pika so atong tan-awon dito. Adto. Careful lang tadre guys sa pagtabok. Kay kusog mang dagan ang sakyanan karon. Tara. Wow. So nga ni kainit karon no. Mga 2 PM pag gani. So, 2 PM na gani, init tayo. Na naikamulo nagtrabaho. Wow. Ni sapa. Sapa ko ay. Dahil. Oh. Kapila na ko si Glabay dire guys. Dire Claveria. Karon pa igo naka panog chance nga maka tulong dire. No, charter siya kahoy eh. Tsada magpabulad og init diri guys kay dili kay siya sakit. Kaso lang pagka pila ka adlaw matingala na ka kay mangitom na ka ba. No?
Alright, balik na ta sa let's try mo sulod dito sa Don Narciso Cafe. Atong tanahon to. Tara, let's go. Same ra gyapon ang view kagani guys atong nakita na to dito. Na gyapon niya. Yellow. Oh. So isul ko diri sa Don Narciso no, so wala sila entrance kay nakasulod mo ko diretso. So murag mo na ilang mini farm. Dai. Sa daw palupad drone dire. Kada. Balik ta taas kay init kayo. Loh, daan na bulak eh. Oh. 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 Dahan na deke dress ko na Don Narciso eh. Dugay na wa kabalik dire. Tara guys. Right. Saka ta. Sa una dire, pag-anin nato dire. Pamanay kuan. Atop. Oh, ito mo man. Deni. Ooh. Ini dalan dire guys. Okay. Aray lang old nga entrance eh. Sa una. Ako'y old video dire sa una, nakita na mo si Brett Maverick nagpalupad siya og drone katong time nga wala pa ni na atop ani, no. Karon gibutangan na nila kay magbutang na siguro sila table dire puhon. Arang dalan to ganya guys. Route 955 na siya. Villanueva Claveria Hingoog Road. Oh. Abi ka tsadang bukid. Nailang ko niya. Wala pa siya nahuman. Kamulo pa sila work.
garden na nila guys. Puro. Tsada dito. Kuan. Payag. Dire ka mag-dine in dire guys. Sugok ng tadre. At guys mo din ilang parking area. Ni. Kada gyam gidre. Say pangalan ng mga orange. Balik na ta guys, magsuroy na sa tuunahan ato na yung tiwason. And salamat do Narciso. Okay, balik na ko ito.